Hay mga kabisaya, so karon nangandam na ko diri dapitan no, kaya ang plano na mo mga tumi sa mall kadyot kay palit mig pangnuak sa tao, alangan naman sa hayop. Unya andam na ko diri dapitan no, ato nagisudi ato mga kabuhukan dayon aron sa mahimo sa tang tawo kadyot ba para presentable sa tatanaw no. Unya mo na naglarga nami karon di ay is nag-minus, nag-negative degree so nago siya hint nga pagkabugnaw gyud, bugnaw man gyud. Nya gisalubong din mi sa snowflakes. Oh, unsa na? Super kanindot man pero kurog-kuro sa tumang katuhuran. Nya nagpili na ta diha ko ano mga anik-anik pang etcho sa pagnuak sa mga kabitukan ra sa ilalom. Nya mo na, ang plano na ko ron kay manguan mig salmon o kuan, mag-bake lang guro makanalan sa malas man. So, mana, ready na, nag-arrange ko sa mong gipamalit og nag-init na ko og cupcake pang snack na mo ready. Nindot na siya pang kuan, match ni siya sa tea or sa coffee niya. Bugnaw kay ang panahon, goods na. Magpuyo na kadyo atong bito kani. Relax-relax na sila gagmay ba, maka-snack. So, mara to siya. Salamat sa pagtanaw. Bye!